Mauday ni ang among mga nakuha ato nangaligo mi sa celebration sa akong igagaw. Advance celebration niya sa iyang birthday. So ako wala gyud ko nagpaalkan sino kay nagdako gud ko og daplin og dagat sa una. So gimingaw gyud ko og panginhas mo ni naniguro gyud ko panginhas o. So mo ni among nakuha mo ni siya gituwag og sihi. Pagkahuman nakakuha po ng mga batag kasi daghan-daghan sad mi niya akong kuha. Wala mi kakuha atong dili pa kayo tao. Pag taob na dito na nakita na ako na aday dagko. So abi na mo puro gagmay ang naa dito sa mga kabatuan. Pagkahuman amo ning hugasan kay ako ning gisahon. So ako lang ni siya unahan og luya. Pagkahuman isunod na lang nako ang ahos ug tangad. So nakakuan pud ko ani og sibuyas di ay kay abi na walay sibuyas naman ni ka mama. So syempre ako na paggisagisa ng tangan kay lami jud siya sa bawan naman daghan-daghan man siya. Mo nang nagkuan ko nga ang dako nga kaha akong gamiton kay kung di kayo daghan kato na lang tang gamay. So excited na ko kayo ani og nagpaandam na ko ani og tunok gani sa buongon kay katong mga bata pa mi mao gyud among perminti gamiton og amperel pero mas dali man ang kuan sa buongon kung naara gyud sa inyo palibot. So nagpaandam ko ana kay syempre excited na gyud ko ani kay mao gani pinaka kinaham gani naho ning mga sihi ang tawag ana diri sa amo. Man ako lang pud giapil ang kasag-ana. Kung daghan-daghan gyud siya mana ang mga bata na excited pud kung unsaon daw kuno naho ang katong tuno kay wasla kay bagong saon kuno pag-abre. So kana dagko-dagko pud ang nakuha nila sa mga bata. Tungod kay ako ma-excited manginhas ko wa ko nagparkan sino. Oh, samtang mga bata nangaligo ako naniguro gyud ko. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye.